Hi guys! Welcome to my vlog. Welcome to my vlog na Inday Garutsay. For today's video na mga people is mangwa minidudong og butong. Ato sa ilak ang atong kuan. Ilak sa nato guys ang atong mansion kay basin makawat atong kuan. Bulawan nga mga maumaog bulawan charis. So mangwa na minidudong karon og butong magkuan mi. Maglabog mi guys. Mangwa mi og butong ni dudong. Dala na ko sundang gamay. Ama ta mangwa dito sa kuan? Dito? Di ba ba? Allergy kay si Dodong sa kuan camera. Allergy kay si Papa sa kuan camera. Di siya glantaw. Padulong limis ibabaw mangwa ni butong. Balay din na nila ni Dodong guys. Oh. Muna ilang balay sa iyang mama ni Dodong. Ilang balay na ni Dodong. Anong balay to sa ubos? Ilang din na niya. So, namin diri sa ibabaw sa ilang balay mga ubos. Maglabog ni guys kay perting init yun sa kalibutan. Grabe ka init ang Pilipinas. Mami diri sa ibabaw nga side. Nanguha og butsong. Kami ra dadwa ni Dodong kay ano. Among mga anakin, nagpalit sila og kuan gatas. Kasi sila sa highway nagpalit og gatas. Kita ko globe. Okay. Manglasik sa ta. Ha? Manglasik tag globe kita akong globe kuha nako. Kay malo pa ni makagata og kuan. Taas kayo yung tubo sa lubi. Kanina isa atong kaon. Karan. Nara, kita kong globe na tubo mo pa siya. Pwede pa ni siya. Pwede pa na siya igapsa. Wala tungkol sa sundang. Aboy. Nagsaka na dahil si Dodong. Si Dodong nagsaka sa ibabaw. Grabe ka init guys. Alas 3 na sa hapon pero preteng inita. Sakit yung init. So wala mi lain ganyaw ni Dodong. Mangwa mi butong na maglabog mi. Butangan og ice. Napapalit mi ni mikmik sa ice sa ubos o kuan. Gatas dito sa highway. Wala mi gatas. Si Dodong dili na siya musakag butong, di na siya madali og pasaka sa butong niya kay magduwa man siya basketball, no choice siya. Hindi man nato siya padwaon kung dili siya magsakag butong. Magsaka siya daan niya magduwa siya basketball. Nagani kay ato siya sa kuan para nahulog no. Mga buak tungod kay kuan, tagko kay bato. Tuhurot ang sabaw. Nanglan human tag sabaw guys. May lang wala na buak tanan. Pero oh. Sakto na? Atong ato. Ha? Atong ato ang paano na to. Itong kuanan ng sabaw ka para natay sabaw. Purot ng tubig dami kay na buak man. Ay. Ha? Ay namay wala na buak ko do. Aman tong uban. Lan ay lubi oh, kita gyapon kog lubi oh. Lasik na lang gid dani karon. Ay dato rata sa kuan oh. Ada na rata. Start na din. Pila ni kabok? May tubig. Wala naman na tubig. Ay, napay kuan kay. Magkuha ng tubig. Atong ikuha atong niagi kay kuan beto da. Kanan sana. Guwang ba? Lami to. Aman kana. Ay natagak na na sa ibabaw gikan. Basta ta sa mong diha magkuha tag butsong.
Wa na kuan. Grabe kataas ang kuan guys kay oh. Nabuak gid ang kuan. Bidi, idulo di atong ang uli. Nabuak ang oh. Dito na nakadapit na side oh. Bala dito ko kay dito kita. Basta na kung kuan di. Ako ay pantunog sa imo. Perunganan ba perunganan? No. Yung maklaro gyud puno. Sige, paanta ka. Pangwani daan, buti ka sa daan. Patong ni, perunganan ba perunganan? Sabok. Gabok ko. Ta. Eh ya, ate ba. Puro ni. Sagdi lang. Magka na yabo-yabo ang tubig. Sayang. Di. Daya naman ang kuan eh. Kapit naman, pwede naman na siya mga kuan. Ah, tay sakto do yung ano. Ay, sakto man na ah. Ha? Sakto man na. Sakto man na humok. Humok ka. Ay, humok man. Ay, gani. Di, bali. La tubig ko sayang. Kana pa hinuon nga kuan, dili kalas. Na ingana, dito bitaw sa balansag na Rex. Ingana ang kuan ni papa nga butong. Dili mo kuas pa ng butong nga kanang linghod. Di kalas daw. Ingana yang gusto. Mga busog gyud do. Kay makabusog daw na ingana nga butong kay sa datong linghod. No, ni butong balo. Na ako kay di mo ko ganahan nang ganing nga butong mo gahi kay mo kuan sa kutsara. Ang kutsara pag gid kana ingana ra nga kutsara oh. Nga ya, tay mo sa bawr dyan. Tubig na lang gid na siya gid sa boda na. Kana ano duwa? Gani dili man na kanang tipak. Hindi siya tipak. Napa oh. Dili po ni tipak na siya. Na ay kana unahan na Rex kay kanang una kuan. Ah, wala na. Wala ni tubig. Nga ya, tay duwa nga bukman. Tay kanina gahi na. Dili kayo? Ay dili dili man gahi. Ay kuaon ba ibang sa baboy. Wa ka gakundo kay kuaon na po ba ang gahi ba? Ito man. Mangita ka na eh. Ikaw dan eh. Ako papas na dan eh. Amang ka? Magdula. Adyo na ka? Adyo. Baka na, adyo ba ito? Ang isa kabok. Gahi mga ni, apil mo ni. Mau na, mau na. Sila ka bukang sa ingan dyan. Tulo. Ano, nagay kayo ah. Kina yung sa tulo. Gaga na to ah. Mukumuk ba? Ito. Kutsara ra akong gamit. Wala ko ikanang kuan. Wala ko itong pang-ana sa butong bitaw. Ano man ako pero guba. Hindi laman man ko sa kuan wala man giuli. Ito siya nga naon. Nga ganayon lang. Iya, to to. Grabe ka. Init. Sakto lang ni Amario eh. Na ay part niya guys, nagahi siya. Buwang na nga. Wala akong manakaay kay Master man Musaka. Master Musaka ako manakaay di kay ilag butong. Yang gikuha bagatungol. Kaya ka pasar dong sa kuan dong. Pilot dong. Kaya kabalog ko ang butong. Gahi kay ang butong guys, mura na siya kuan. Pwede na siya. Di naman kutsara dani gamiton pag lugit na Rex. Lugitay. Lugitay na gamiton dani pag lugit. Di na madag kutsara. Lugitay na gamiton ani. Manghud-manghud ra ni gamay sa kuan. Bagatungol. Wala may lain lingaw guys. Ilit ka esta na naram sa balay nagpuyo ay di. Mangwa, makadumdum ko nga. Damit mo ka unong-kuan di. Huwag butong. Dahil mo siya guys. Hindi siya madagag kutsara. Kuan din siya. Ano siya na. Nagipart niya nga gahi kaysa lang siya. Saan na lang nga butong niya. Biyaan ako ni Dodong. Biyaan ako ni Dodong. Kaya luwa na siya. Excited kaya mag-basketball.
Dagan na bahalas diri dapit na side. Kami paghalas na. Dara ba niya gidala ang lubiyo kalay ginang tao. May gani kay ako nadala nga kutsara is kuan. Gahion na kutsara. Mo sa niligwata. Gusto ko sa niligwata akong kutsara nga gidala. Sa man nga butong oy. Butong ni og kuan. Butong ni og bagatungol. Nilibo galing ko dani nga butong. Nilibo ko dani nga butong ug sa ni nga butong. Butong banig bagatungol ni guys. Murag hindi magaling ni kuan galing ni dili binuang galing ni nga butong. Awata na galing nato daning naglugit. Perting gahia. Magbuak pa guys, bako na to na ay do ka buok nga wala gibuak ni Dudong, so ang isa ato siyang lantawon, ato sa diwat. Ipakita tamo sa butong akong nakuha. Ini ara siya. Nara siya. Ano siya akong nakuha nga butong, so ang uban wala na ko nakuha kay perting gahian na. Ano siya gahi kaayo, so magtipak sa tatiwas. Naatay tiwas kita kun kasi. Kuan ni siya kanang sana. Basing og kuan ni siya ba kanang homo. Saan yung palit? Ito na ako. Bita ko sa imo plane dito kagidagan sa kuan plane. Ha? Dito kagidagan o sa kanan sa Karsada. Dito akong dagan ingon sis babaw kuno. Sa gani, ang butong ang gikuha ni Tito Mek bagatungol. Lugitay ang kinanglan, kutsara. Yan o. Now, gahi kayo? Na. Yan tong gahi aka. Dali lang sige la ka ko dito. Napalitan ta mo ingani oh, lami diyan ni. Tag 13 labi na. Oh, ang kwan Cheese, magagmay. gagmay ang cheese, pero tulo ka buok. No, lagot da. Da kayo? Sige la kwan mo. Lamago. Oh, look at that. Nagkano gid ko? Jadi ka dai. Look at that. Namarago ang gapon ito. Dako. Ano wan? Ay, ang nato. Mama, inom ko tubig ma. Di ako. Inom ko tubig ma. Inom ko tubig ma. Ayo, wala na tay tubig. Sino na? Ma. Ang gahi lagi kayo lagi. Oh, ayaw na ni Mick, gahi kayo Mick. Nakuhaan pala yun. Ano pinuhon ganit pagkuha. Ngaon ta guys, teacher room. Charon. Ngans dai si Charon. Kat. Buknoy, aha kahawa di kay mat. Kuha na nimo kung cellphone ba. I'm a queen. Lain na. Tutukan mo ang aming ginagawa. Dire ako. Kung ano ang ganap. Di ka. Lai. Dahil ito guys. Hindi mo tawag na butong. Lubi na yun. Lubi na gini siya, pwede na siya kapag Lubi na ni. Ano sa tubig? Ito. Ayoko, hawidi ba ang video ko? Sorry, nari ko na sadya eh. Ipit ko anit sinda. Ipit, ay. Ino ba yung papakulot? Oh, naginom siya pero ni adto bukid kay nakikuha sa sayro. Naman. Buknay saba Kaya unin mo. guys, ikulot umaway klase ah. Apin gapon nita. Tanang ganun. Online class mo ah. Tingnan ka, tingnan. Amo day, nami assignment. Amo day, para may klase. Apply. Class. O naya po koy kon baya assignment. Wala pa ba ka nag-answer sa Ano sa mo assignment? Wala ko assignment. Plus? May kon? Wala ko. Mat? Wala ko kabalo. Sis, wala ko no si kabalo. Mama aya sa mama katulki akong tiil ma. Hindi no eh. Ako naman dito. Dili, ubos ta. Mana? Bita na ninyo karon. Bita? Wala ata kung ikot daning kuan. Sundang. Ayo kampil. Pauli na mi. Nara mo kuha nga botong. Mayabo ba mamumo taw niya mayabo pag yun. Abi na ko ag himo kag ice cream ta. Hindi. Ikaw na sagud. Dapat tayo. Kanima? Kanima? Gumaya na ni. Pauli na ang mga person. Hindi ka nang magbutsong. Pagdali. Ikaw mo ba kayong lubutan? Ida akong lubot. Naday lubot na. Asa ba ma? Puti day pling. Nadagan kahoy diri oh.
Ang pagpangahoy lagi nato. Ay mo pag natala tayo sa bato, mabilis mo. Ugal na tanan ako. Uga na imong mga nilaban? Grabe ka init biya gyud. Di ka laga. Ako nya ako na ipangangir akong nilaban kay. Abot na mi sa among monseng sahanan. Ibig siya lang kasawag ba natagak kinuon. Ato nang timplahan dayon atong butong. Tanda na ba malito? Sara ka mo? Wala tong mani nga katong kuan. Wala. Katong tag 5 nga katong pinutos ba katong niluto nila ba nga mani. Ito na siyang timplahan guys ang atong butong. Nara atong butong guys nga atong gikuha. So nara siya. Wala na atong gigamitan sa kuan. Kutsara ra atong gigamit. Kay perting gahiya sa atong butong. Dahil natay happy og idin. Ako na siyang gipanitan so nara oh. Tulo ka buok dahil atong kuan. Gatas. Kani atong gamiton na gatas. Nestle cream. So ang uban nga butong nara o gahi kistanan. Pwede na siya ganggangon. Lugiton. Baligya dayon. Di na siya kaunon. So bitaw so ato na siyang timplahan ang atong kuan. Labog karon atong salad. So ato abrian ang atong Nestle cream, atong ibutang. Wala gyud. Ano yung piso? Pagputos. Okay. Ano yung piso deh? Tabang na ta dili. Tabang. Tabang na siya. Ibutang is. Kuha sa asukar dato mi ko. Nadi sa Tupperware mi. Mama, ako rin na, ma. Diyan na, ma. Basta mo mali ba? Galing kabanti ka. Nung gani. Ito tong video bitaw. 50, 60. 60 atong gastuan. Sa cheese ra plus kani 80. 80. Ano, yawa mo na. Kapag next day. Ako man kulukon. Kulukon. Hello. Ako pa ning kulukon. Lago kayo da. Yummy ki guys. Yummy cake. Lubag ikon ba pisit. Ikawat day. Yummy cake guys. Ako na siya. Patay guys. Ako na. Humana og timpla ang atong butong. So muna ni siya resulta guys. So mga una mi. Bumabugnaw na siya. Dali ako, be. Saba ba kay nanibok no yo? Hoy gamay ra ha kay ang atong butong is magahi gid siya. Ayaw na ninyo usik-usik eh. Kauna na ninyo. Tingnan na ikulot mo. Kay maluoy mo sa atong butong. Ang atong nagkuha dani kay kuan man. Dagana ako sa baw, ma. Dagana ako sa baw. Ang nagkuha dani atong butong gahi ug kay gnawon mo ning ang butong gahi. Kulot. Dagana ako. Sige na para way dugang-dugang. May nusten ka sa langit. Kalain siya. Patay. Nara, tagak ang butong. Ano siya rin? Nga, sa baw ba? Marites bitaw na siya rin. Ikaw ang butong. Ang lami bitaw ani guys kay ang sabaw. Ito ta anong una mo rutong sa baba? Wala ra ba nato ni dugang yung sabaw? Kani siya ibilin tani ni Dodong ang nasa. Kani siya to ibilin ni Dodong kay. Kan siya nagduwa balag pildis siya na siya pabugnaw. Kung nakadaog siya ato siya ipakaon dani pero kung napildis siya di nato na ipakaon sa iya. Ang problema kay sige siya gapildi di pa kadaog. Musay Ato na guys. siya ibutang sa ref. Mudaog siya guys. So mga una mi sa amo ang butong nga among gi himo silog bidi. Pagko dito bangko nimo bitaw. Nara among butong among gihimo. Mga unat sa kiluan sa nato di. Good. Tabang lagi siya. Kaya. Yung panggutom. Ate. Huwag si kulot. Mga unta guys, sa butong. Ang among butong perting kahiya guys.